birthday, Carmel. 6. Happy 6 years old, Carmel Sky Van Kali. So, surprise! Here is your gift. Oh, open. Open. Open sky. Come on. Sige. Basa sa. A few minutes later. Hmm. Ha? A few minutes later. Bago pa ni siya mata. Iya gibasa. Bago pa ni siya mata. Okay, sige, open the gift. Open na niya ang surprise. Sino open na? Sino open? Iyo. Ko mga ka-shape. 6 years old siya, July 19, 2020. So, early in the morning, nag-open siya og gift. Libog siya asa niya. Ayaw i-bite. Dirty. Nga. Di. Unsa imong kuan Sky? Unsa nay soda na? Amo. Ay, silpon. Silpon at kay silpon. Si Kuya ang excited. Baya. Ganahan ka na, dili. Ganahan ka. I-cut ako ya. Ayaw, kung ano imong tip. So, 3 years old siya karon. 6 years old. Yan ang 3 man, oy. 6 years old. So, iyang ganahan, watch. So, mao na among gihatag diya. Scary. So, open. Inya, ikat na siya. Inya, isuot sa iyang hangkuan. Sky, ha? Sige, Sky. Sige na, isuot siya. Ano ito? T-shirt. Red. Isuotan siya sa iya, kuya. Magpugong na ka sa imong hair, ha? Kaya daghan na kagpugong. Isuot ko na ng t-shirt, kuya, sa iya, kuya. Sakto ba, kuya? Sino, kuya? Isuot ba? Kung sakto ba? Nya, unsa man ni may sulti? Unsa man ni may sulti? Ito. Ano? You're welcome.